Hello mga bay, kumusta mo tanan? Ready for check out ni mga bay no? Going to Cebu na ni. Gusto mo ni mga mo kung nalaparo. Sobrang tayo sa kuwan sa nato. Hello, ginoo ko. Sige, okay ra na ulit. Sige mga bay, ready for check out na ni. There is a GB Hotel, Sami City. Dara among gikuanan ako anang gipang check na ko kung sakto ba mga unlan isig na apil og sulod. Dako ra bag bayron nun ang mga bayron nun diri sa mga nangawala, so pang check lang nako kung completos ricados ba no. Itong kuan sa mo nilang place, nag-extra bed ko, nagbayad ko og extra para sa extra bed kay good for 2 beds lang ang ilahang kwarto. So doon na sila aircon, mabugnaw kaayo. Doon na sila TV. Doon na sila mga butanganan sa imuhang mga chichiburichi. O naapoy lamisa, stand table. Naapoy table dito kung sa imong gusto ipamatong. O limpyo sad kaayo ang ilahang CR. Okay? Munaog na ko mga bay, no? Padulong na ko munaog. Wala na hinalimutan. Nakakot na nilang tanan. O, nabilin ang kuan. So, nani. Pang-dry sa buhok. Alright. So, nasilay card. Ang kaon na mga okay na? Inanglan pa ni mga card? Ako na i-surrender. Okay, din ilahang staff o, rumboy nilang butan kayo. Salamat kayo ha. Salamat po kayo. Okay, so mga ilahang place. Namin sa 3rd floor. 302 o 303 akong gibayran nga kwarto. Kay kuan. Hindi kaigo. Akan kay mi pura buyag. Hi! Wala na dyan time. Na-busy ang imong lola, bye. Ara si bye singala ni. Dito sa Hayag Dapit. Oh, dara. Hello. Hi. Gabi na ngit-ngit na. Thank you sa stay na mo sa GB Hotel. Walay sa payan po. Salamat kayo. Pagbalik-balik niya din. Oh, puhon. Nice kay lahang place mga bay. Amo ang kwarto akong gi-video kay wala may tay mo puyok. So, anhi mo diri maagi mo diri lang mo sa di mo klaro tong dagway diri. Ngit-ngit. Diri lang mo sa GB Hotel, nice kay lang place mga bahay no. Og limpyo, asad kaayo. Og mo to kung masakop na sa silong sila tanan. Singalan nimo bay? Jane de la Cruz. Musig na kay mga kamag-anak sa laing nasod. I-hi and hello sila. Okay. Hi, hello sa akong mga relatives diya sa Canada. Ano ba yan? Sa Dapit. California. Sige, California. Dito ra? California ra, wala na sa laing nasod. Hindi ko familiar sa ilang lugar. Sige. Basta sa tanan na lang, sa tanan yung mga kamag-anak. Sa tanan akong mga relatives diya sa Nganang Langyaw. Sa Nevada pala, Nevada. Sa Nevada. Okay. Ate Mila. Hi. Madarang. Okay. Hi. Dugay pa muli. Dugay pa. Sige, proceed na ko sa silong. Sige. Okay. Salamat kaayo. Diri na ko mga bay, no? Sige. Napa ko'y bayranan Napa. sa extension, no? So, derang ilahang kuan mga bay, no? GB Hotels. Dire, pwede ka mag-coffee dire. Na si Kuya. Kuya. Sa GB Hotel namin. So many free? Free kung kay Nay money. Nay money. Kana rin gawiran. Okay. Isa may inyong coffee diri. Natay kuan. Berada coffee. Isa mo ng birada. Coffee ko, Nescafe. Pila mo na inyong Nescafe original? Maka na lang ba? Asa? Agay. Temsa lang. Ako sa ni surrender atong kuan. Surrender sa ina ko, madam. Hi, kuya. Naray lang diri. Oh, Zero, nana? Wala pa. Yang sa kagwapa kay nga staff. Hello.
Wala na ko katuyok, no, sa GB Hotel. Hi, Isa. thank you. Thank you kayo, madam, sa pag-stay diri sa GB. Wala sa pensan, nagabit-bit pa ko upon. Hair dryer. So, naulahi. So, diara sila. Salamat kayo sa imong pag-promote diri sa Walay sabayan, walay Kaya sabayan. sa ikasulti mo diri, madam, sa among GB. Limpyo Hotel. kaayo, Salamat kayo, dayon. Nindot ang kuan, bugnaw kayo ang aircon. madam. Thank you, madam. Thank you. Dami dili mata ay lampot ang laway bay. Isa asang itong nga bag lang. Ibutang niyo lang oh. Itong nga bag. Suksok sa zipper ha. Kanang itong nga bag. Di ara. Asan mga kauban ako gaulan gidi ay. Dayon ka ang biyahe ron. Pero yun kayo. Ulan man. Isa pa mga Oh. Sige, naapa to yung space. Itantan. Wala akong angel. Hi! Madam, hati kang mga followers, no? Ako Oh. kita na. I-check naman mo sa YouTube o sa Facebook. Minsan naman, nag-upo naman ako sa diha. Pero akong mga bandi sa gawas. Gawang cameraman. Tara, nag-self-service ako karon kay busy pa man nag-hakot sa mga gamit. Pili! Hindi siya siniki ang Na kayo mga kamag-anak sa laing nasod, pwede ka mag-hi sa ilahat. For free. For free high lang. Hi. Gwapa kayo siya o, tapos kay Pilo. Thank you. Yeah. Kilay is life, pag kayo Yes, siya. Kilay is My life. God, Kilay is life, Gitani. Okay? Daghan kay migdala mga bay, mura ko sa kabalay. Daghan kaayo, Korea Buyag. Salamat sa mga sa kani. Salamat sa mga pabalon, sa mga kuan, mga kasilinganan. Paabot pa tayo. Pila akong kulang, madam. Hi, kambal. Hi, twin. 680 bang extension? 280 na lang. Okay, sige. Si hi. Hi. Hi ninyong tanan. Kilay is live. Huwag kainin siya. kabantay ni siya, kapag kila islet mo siya, kabantay niya mo pwede na tanaw ng Kilay is live. Wala siya. Ma, gaya ko magilay. Nya ang ilong. Oh my God. Bapa kayo niya ang ilong. Daghang kuan. Okay, din na lang mi kutob. So, nice kayo ang place sa GB Hotels. practical budget rooms. Oo. Practical budget rooms. Okay. As So, like, as 525. okay, 525. Ilang hours yon? 24 24 hours hours. for 525. Okay, for 24 hours, 525. Bratul kayo, dai. Okay. Kapulte lang ipanin na ba? Nakupog mo ng iwan yan eh. Nganong duhaman? Basik kamay, biya nang kariton niya. Sa higap ng Yung kagay dako. Kato siyang uyuan. Dako kaya. Wala lain nga na idako. Uyuan. Inom mo ng karabaw. Hoy, Ginoo, salamat kayo gang sa akong walang gang. Yang sa asawa, yung akong igsoon, nga gwapo kayo. Sa pag-assist na mo diri kay Samis boy man ni siya yo, may alamag diri. Eh, duminga girl man mi. Wa may alamag sa Usamis no. O akong tour guide ganiha si Kuan. Si Chris Lloyd, ang na ko daan. ang batang Usamis. Ginan Lloyd, bata sa amin sa mga ito. Oh. Gaya mong iana. Ko asa dapit diri ang Kuan Lloyd. Didto ti nay rabain ko. Eh pag nay bagam sakit kung tuhod, tita lang. Asa diri ang Lloyd? Oh, dito daw ha, may kay siya. Hi kuya. Hi kuya. Hi Ralph. Asa yung sinina? Ngano man? Ano yung itong giubo? Katon? Ingyan, dito ka pabutang. Kuan si mo. Panit. Hi kuya. Pugi kay kong kuya oh. As kay buhok, dili magpaalot. Kaning tulo sila akong anak. Ang anak ko na dahil may dako. Oh. Daan ba siya pagkabata? Inadakaan, binaas siya. Dayon, si kuya manggod Pero kay. ang kilay is life, kinakita dito sa akong front desk, kay kilay is life, magod akong front desk. Kita siya nga. Kita na kung tanaw, yung kung sa Kilay is life. Oh my God. Uso na sinahan si Kilay. Mag-make up punta siya. So, di lagi kay makuha na. Tigulang lagi mo na sa'yo. Ako man yung kambal.
Mo juling nagwayan ako dung gamay pa ko. Ay itom lang sila kay sige lag laag si painit. So nagagmay kay sila na ako. Sus di jud nang painitan sila. Bisag among balay kugon ray atop. Mga puti. Nya wala nang inahan, lisod jud wala nang inahan sa kiliran sa mga bata. Lahi ra jud ang inahan ng mag-atiman. Nya gusto pa mo mulakaw si mama? Ha? Gusto pa ka nga mo-abroad si mama? Nye, no. Unsa? Kong? Unsa ko sa daw? Kong? Kung ma-abroad ako, mukuyog daw siya. Di man pwede ang bata dito. Na. Dat mo, wag bibili ng putsi ang nanay. Ikaw ya, gusto pa ka mulakaw kuya? Dili na jud. Mapikas tong kasing-kasing. Kinanglan na gid nila ako ang guide karong mga idara. Labi na tong usa butan kay ito. Dili na jud. Dili na talaga kita mo biyahan pero dili ta maka-istorya sa panahon. Di ba? Kasi mabot ang panahon na. Wala tay trabaho diri. Oh, naana day sila. Sige na ang mga porter, mga bay, no? Oh, dali, Brad. Daghana ko ninyo tulo mo kabok. Dira ko mga part, ha? Salamat, oh. Dini na mi kutob. Katong, wag na madugmo katong tuwa dito. Kani, wala ra. Okay ra rin. Dini na mi kutob. Daghang salamat. Sa maanindot kayo nga tulugan. Dini sa Osamis City. Bye. Say bye-bye.